eh. Tulis. Ana ba? Klaro. Sure ka ni bay nga. Sama ni sure ka ni tulisan ato atong plano. Wa tay plano. Wa pagitay da nga mga hinagiban. Jesus bay. Ari ba ana ba? Kana sila bay. Ingon to, tulis. Mahadlok na sila. Ay ana mi dani. Mura magkita Inoy og anaam mo tay tulison bay nya mas dagko pa natog lawas mura kita kay ma kanang matulisan siguro. Kita pa yung mabaylo siguro. Ang style ani. Buon na tag pangisog. Ano ba? Taugon ra din pangisog ra tong da. Ano? Okay ni. Ana, Sa tulis. Kina ni isog juging dagway wa. Kanya nag-ugnay mo boto atong matulisan. Nakanta. Naga. Magailad kita. Na apa kita diri wa tay tap nya sige pagi. Wap! Di malakaw. Tulis. Oh, tulis ni, tulis. Tulis ha. Malami anang tulison to eh. Pasang kwarta. Tulis ni, tulis. Mao pa kay magpanulis kwarta day pangitaon. Di pwede bukin hawa sa aming duha. Kinahanglan na pre mo ginawa, kwarta ko na mo tuyo. Upo ako unsay ko sa maupo niyo. Man ay laing Uy, mahubo. tulis raman ato abay. Manilin. Sige. Tulisan na lang ko. Total, wala man nag-amping na ako. Dili pa dyan ko ina. Sige, tulisan. Sa pa may gusto ninyo. Di ba magobo na ko? Ay, uy ka, uy. Uy ha sa ning bayhana. Kwarta mong tuyo ay sige hilak diha. Haya dari kalibangan oy. Kusog ang hangin. Way sa lipod. Uy, saan niya kung tae? Ugamang kayo. Mura magtae ni Skabaw. Kami nagsaba. Mura magtingog sa kong anak. Piskot na. Magpalaban tayo nito ah. Kinirba akong kinomo. Kuyaw kay na. Ilado kay na kong kumo. Kay og masabak ani akong kumo or matapsing. Maurang guwa. Mabuhi man gani. Moagi kabuang. Ikaw. Ako, okay ra kay tulison ko. Ay lang mo pagdongan duha. Usa-usa lang ba? Kaya ra kay mo na akong duha eh. Uy, tulis. Ang papa ni Aw, dira akong papa. Black belt na ko na akong papa. Black belter. Oh! Green belter. Ikaw ay. Sky blue. Ako Sky ang blue nakutan. belter. Black belter ne. Di ako mo Sama na. sila. Ako na akong papa o. Sige. Usara mo ka. Kumpan nito. Kinakong komo. Masabak man gani or matapsing. Orang buwa. Mabuhi man gani ka. Agi ka kabuang. Familiar ako ni bay. Ingon mo ka. Isagot. Ingon mo. Black belter. Oh, black belt na ko daw. Bay. May black belter bay. Vampir ha bay. Di bay. Dahil ko. Bog papa na. Hugda lang kit ka. Ang buyo, mura jug buang naggarap-garap. Sorry pa mo to na. Hello mga ka-imsay. So karon mag-shoutout ta, kay daghan kay magpa-shoutout sa. So akong i-shoutout si Leo Maranggit from Turil, Davao City. Si Bro siya? Bro Remigio Sangrino. Shoutout ni Aspacio Darwin Parcon. Shoutout ni Aljun. Shoutout ni Ray sa Davao City. Og shoutout ni Shansai Samson. Shoutout di ay ni Oscar Hampak Jr. og ni Auntie Jing di sa CKL, ni Uncle Edmond nga naa sa Buanoy. Shoutout di ay sa akong mga relatives, sa akong mga silingan, sa akong mga amigo, amiga og sa Megalin family, Abasula family og sa Kindaw family. Daghan kay salamat no sa always ninyo nga pag-support sa akong channel og I hope nga ayo skip ang ads. Daghan kay salamat no. I love you all.